Good morning sa tanan. Luzon, Visayas, Mindanao. Ma-still man og sa 3D. So guys, mao ni atong previous today ha. Mao ni atong previous karong adlaw. So, ang number guys, let's slide lang pero duha na gid taon kadlaw nga wala mo buto. Ang namero pero ang anak ginang sugal gud nga anak gina usahay mubuto magsagunson usahay sad di banus-banus lang panahon. So mao ni ang atong previous mga guys, mao ni ang code kung tinud-anay kang mamustahay diha sa code no, di ba? So ari na sa ta sa sit E ha nya maminaw mo kung asa ta mo papuniton mga STL ha. Bagay STL. Mao ni ang sit E ha mga guys. Mao ni atong sit E. So, diri mo kuha STL ha. Sit E, diri mo kuha. Di lang ako butangan na lang og kanang Visayas ba Mindanao basta dihara mo kuha kay usay maglibog ko madubli nag-asa ko kuha niya ang kuha naglibog na. Kay puro man ni kani akong number good STL man gid ni kasagaran mo gawas niya. 3D sad usahay. Istorya mo ko tinudi mo ko mamakak oy. Na usahay man gani bisag gawas akong numero di ngi ko ka congrats kay lisod kaayong kinabuhis pobre oy. So diri mo kuha sa sit E sa 2 PM ha. 2 PM STL. Visayas Luzon. Visayas Mindanao. Okay, screenshot ninyo ha. Nya 2 PM diri mo kuha sa 2 PM ha. Sa 3D diri mo kuha sa 2 PM. So diri na sa ta sa sit B. Sit B ta ha, sit B. STL diri mo kuha sa 5 PM ha. 5 PM STL. Diyan mo kuha. Okay. Unyara ang 5 PM sa 3D. Ay, artin mo na ko pa kuhaon sa sit C. Ang 5 PM sa 3D. Muna itong sit C ha. Sit C na to. Nya. Ari mo kuha diri sa paminaw mo mga ka-STL ha. Istorya naman ko nimo diin mo kuha 5 PM. So, kuha mo og 9 PM diri ha. 9 PM. Nya kuha pa mo sa special old draw. Pili-pili lang gud mo gud. Ay lang yung hutda. Special old draw. So, screenshot ha. Nya, diri mo kuha 9 PM 3D 9 PM diri mo kuha ha. Pili lang mo aning tulo ka number kini. Akong the base kani nga number. Okay. Unya kay pakwaon ta mo sa special sa maintain 3Ds. Kini old draw. Okay, mao ni ang special old draw ha, special old draw. 9 PM ang 3D diri mo kuha ha. Diri mo kuha 3D ug 9 PM diri mo kuha sa STL. Diri mo kuha. Basta STL gani bisag Visayas Mindanao diha mo kuha. 3D diri mo kuha 3D sad. Nya mga guys ang atong katong akong giregalo ninyo ha nga regalo ha nga naghatag ko nyug regalo 168 og 618. Ayaw niyo biyai old draw dyan na siya i-maintain rumble din ninyo ha. Old draw ha. Ayaw gina niyo biyai kay wala na ko pabiyain ninyo kay kabalo ko nga mo gawas dyan na siya. So good luck niyong tanan o kining ako ang disclaimer lang kining ang number
guides and probables ni siya nga number. Kining ako ang mga number ha. Galing sa probables o guide lang siya. So mao to akong kuan nyo, di na ko pabiyaan ha ang katungkuan ha. Unya tagaan na butangan na to dipinsa ha. Dipinsahan na to ni atong butangan dipinsa ni ato ang 167 ha, 168 butangan to dipinsa. Kung ganahan mo kamure kuan. Mo na dipinsa ako ipabutang ha. Basta ayaw nyo biya isa na siya tulo ka adlaw lang. Ugma og karon ka adlaw sunod ugma. Bisan piso-piso lang gud. Madaog man kita bisan piso-piso lang. Ug salamat sa inyong tanan sa inyong mga pagsubaybay palagi sa akong video bisag sa ako ang live bisag kanang pinubre nga channel way views okay ra. Salamat kayo bisag way views good okay ra good kay good. At least na may ginagmay sad pero pasalamat ko ninyo nga naa mo diya mga solid followers labi na sa mga STL. Kamong taga STL ayaw jud mong biya diri kay ako mustorya mo ko ninyo asa mo punit. Kay gigayran na tamo kung asa mo punit nya usahay man lagi atong number usay di musakay usay di usay musakay. Pero musakay man gani masagunson magud niya kanang lucky number sad paliw tagay sa taong kunyog. Paliw tagay sa taong kunyog like si pobre oy likes ba. Unya kanang sa lucky number congrats sa nakadaog sa lucky number. Pero kanang 008 wala ko katag na di ko mangkon nga kuan kay wala gyud ko katag na 008 way double. Katunoong kuan katong nainigawas ganiha nga to nainigawas to 697 og ang 272 ako wala na nako mahatag. Butog amin yung ko tinuod sad. So dinhi na ko kutog mga kapobre niya. Good luck nyo tanan, good luck and God bless. Okay? Bye.